Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Og mga mahal namong tigpaminaw, ining tungora karon ano sab kini ang programa sa PBC Mga Langit ng Lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing kami nga magadapit og magapanghinaot kaninyo nga kamong tanan karon na kamo sa kahimtang sa kabaskog sa inyong mga panglawas para magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa makamatoran nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo pa din sa nga among gitudlo kaninyo. O ini karong tungura among mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsoon no sa nagakalalain nga mga dapit. Labi na sa mga chapter president nga aduna sila giabagaw sab nga mga radio station sa ilang pag-angkon sa mga dapit indiya sila ni anang dapita. O ang pagpaybalusab nga dili nato kalimtan nga ang atong panagtigom sulod sa katuig adunay tulo ka hugna ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Ug usab alang sa tanang makaigsunan nga padayon gyapon nga ang atong paghatag sa binulan sa mga anaan yana sa atong para sa palas instruction. O nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Dibs Rizaba mga kaigsunan o gani pa ang atong mga kauban ng mga ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kagalaan o mag-igsunan? Kiniusab si Brother Ronald Canyaban. Tambayang usab karon sa pagtuon sa kamatuoran nga mo'y gatod na kaninyo. Og dinigayon na ihatag ko pagkabos pagpailapas sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa kamatuoran. Og ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalingog mga kaigsunan dinhi sa RP Index Kio Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlawng Domingo alas 12 ang atong programa og matapos kini ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook usab ang programa mga kaigsunan ug makita usab kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Makita usab sa YouTube ang programa sa PBCM nga Mga Langit ng Lamdag sa kinabuhi. Og dinhi usab nining maong sibihan sa RP Index Kidi di Pulog, mabati usab ang programa matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Og live gyapon sa Facebook ang atong programa og makita usab kini sa YouTube. Og dinhi sa RM Index DR di Pulog, mabati usab ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Og ang programa sa PBCM nga Mga Langit ng Lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa Toledo sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radio natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayogan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Valencia City sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Dinis Balay-Balay City sa Arimin Dix MB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug mabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia City sa samang oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa DXPR Pagadian sa RMN DXPR Pagadian mga kaigsunan alauna ngadto sa launay medya ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandera
alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Og dinhi sa Calamba, Misamis Occidental sa DXMM-FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental Mabati usab dinhi sa DXRU Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Ug kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Diadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og ang mga pagpangumusta namo, Reverend, atong kumusta natong mga kaigsunan dinhi sa tinipong bansa sa Amerika, dinhi sa Blackport, New York, ni Sister TC Kulihat og ni Sister TC Lily Kulihat Peterson. Dinhi sa Oklahoma ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham. Dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makito Hermias family. Ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. At ang igsoon, Ambrosio Birano and family, ingon man ang igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos, o siyang kapikas, Rosita ko Mangalos, nagasudong usab. Ni Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos, dinis Claveria, ingon man ang igsoon dinis sa Taguluan, si Brother Jerry Idkila, o tanan nga mga higala na to, nga mga salesman nga nagapaminaw usab sa atong programa kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. O usab rin na itong timbaya, ang usa sa itong listener nga nagasudong usab, dinhi sa Sitio Mandangisyaw, apirasaan ang presidente sa Farmers Association, si Brother Limuel Resemelia. Ingon man, ang ato usab nga listener o nagasudong usab kanato sa atong programa, si Sister Nini Castañeda, dinhi sa Barangay Kimaya, Hasaan, Misamis Oriental. O aron sa pag-isgot sa tema, mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagaisgutan, baka mahal namong tigpaminaw, kining mahitungod sa tema, no? Nga ang Espiritu Santo gitawag ba siya balaan? Oh. Ang Espiritu Santo, mo nang atong tema nga ang Espiritu Santo gitawag ba siya og balaan tungod sa pulo nga Espiritu Santo? Ngano nga ato kining ginatun-an, Brad Ronnie, Brad Deber, Brad Ronald, gumikan nga sa usa sa mga katarungan nga gibuhian nining pastor sa Sabadista, no? Nga nanukad dinhi sa Dipolog sa RPN DXKD. Human nining atong programa, ang atong programa Oras Badron. Alas 6 ngadto sa alas 7 matag adlawng Domingo, unya mosunod ayon kining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio. Alas 7 ngadto sa alas 8 ang iyang programa. Tungod sa wala niya pagtuo, daghan man niyang mga atake diri kanato, pero atong ipasalig sa mga kahigalan nga kung magsunod sila, Badron, oras malay kuwang, permanente nato kana nga matagaan og tubag. Ang nakahimo siya og nakabuhat siya sa pagtamay lugar tungod kay kini daw ang atong gipaila nga Espiritu Santo nga nailhan diya sa pagkatao nga atong magtutudlo, nga atong pagpadayag o gipadayag, tulibagbag kuno ni og mga binuhatan. Og maayo nga dinhi nato ipasikad nga atong ipabati para mapamatian nato ang iyang mga katarungan. Unsa man ang kamatuoran igsoon og higala. Juan 17 versikulo 17 sa balaang kasulatan atong basahon. Nag-ingon, balaana sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Unsa day ang kamatuoran? Ang pulong sa Dios. Okay, unsa day igsoon?
ang kamatuoran mao ang pulong sa Dios. Sa ato pa higalang igsoon, kinahanglan gyud ang atong pagtulon-an nahibasig gyud sa balaang kasulatan. Mao bitaw na nga dili gyud ta motuo o mudawat sa pagtulunan nga gitudlo sa PBCM nga ang ilang Dios Espiritu Santo nga gipaila Dios mga kaigsuonan nga ang binuhatan grabe katulibagbag. Ang binuhatan grabe katulibagbag. Oh. Naklaro na to, mga kaigalaan o mga mahal lamong tigpaminaw, ang binuhatan kuno sa gipadayag kuno namo nga Espiritu Santo, grabe kuno daw ka tulibagbag. Kay kinahanglan gyud kuno nga ang kasulatan dili man gani daw na goyoron. Kinahanglan nga ipasikad gyud kuno sa nakasulat sa kasulatan. Kinahanglan di ay nga iyang gipangayo nga mapasibo. Kay hilabihan kuno ka tulibagbag. Kawas nga nakita lugar niya sa iyang pananaw, brethren, nga hilabihan ka tulibagbag. Mura ra ba pod siya og murag iya bang itudlo nga kita wala pod makakita sa atong magtutudlo. Oh, tinuod ka na Yeah. ka rin. Kung maupa ka ng iyang gisgutan, naon tataan niya ng katarungan na. Usa sa iyang gibuhian brethren nganong nakapatulibagbag daw ang binuhatan sa atong magtutudlo. Atong iplastar ang lain na pud niya nga pamahayag riberin ngay matod pa ni Pastor Bendilio kining atong magtutudlo nga iyang giingnag tulibagbag. Gi-question niya kay ang ato laging magtutudlo do na may pagbaton og usawa. Yang gi-question minyo man lugar. Oh, minyo man. Asa daw sa Biblia nga ang Dios manguwag. Okay. Kiniunta nga termino dili man tani ang itong isultis kang hinan pero ato lang gi-review ba, gi-replay ang gikan rapod ni Mitchell Bendilio ang iyang paningil sa atong magtutudlo na ba daw sa Biblia nga ang Dios kabalong manguwag. Atong patalinghogan. Atong paminawan. Ang ilang ipaila, ang ilang Dios Espiritu Santo ang ilang nga tulibagbag, buos badlungon kayong binuhatan. Ha? Asaman kunos ba sa Biblia nga ang Dios manguwag? Asaman kunos ba sa Biblia nga ang Dios manguwag? Karon atong nakita nga grabe gyud daw ka tulibagbag og binuhatan sa atong gipaila nga Espiritu Santo. Brad Ronald, Brad Deber, Brad Ron. Kay lagi gumikan magod nga naay asawa. Kay para niya, di siya musugot nga ang Dios di ay adunay asawa o magmenyo ba. Busa, nag-question din siya nga, asa ba mabasa sa Biblia nga ang Dios manguwag? Ato ning matubag garon. Pero ang pagtubag niya na, dili ka nang naas iyang hunahuna ba, nga ingon niya na. Pero mabalikan na siya karon. Unya, nganong dili pwede nga ang Dios manguwag kay og manguwag daw tulibagbag. Maoy hinungdan nga nigawas ang atong topiko o tema nga ang Espiritu Santo gitawag ba siya balaan tungod sa pulo nga Espiritu Santo. Kay ang katarungan niya mao daw nga gitawag gani ang Espiritu Santo og Espiritu Santo kay balaan. Matod pa niya basta Dios daw. Balaan gyud kuno na ang Dios. Kay balaan man ang Dios, dili daw dapat nga matod pa niya nga magminyo. Karon kay ang pagminyo may iyang gikaligot-gutan, iya yung giterminuhan nga manguwag. Na ang paagi karon kung ang tao di ay og magminyo, pwede di i-question nga manguwag. Pero mao may iyang ginhawa, paumhanta kini og atong pamatian. Sayang, di lang siya mag-angkon nga siya Diyos Espiritu Santo, di ko makialam siya ng kinabuhi. Akong ginipinsaan ang dignidad sa Espiritu Santo matuod. Imagine ka, Diyos Espiritu Santo, inyong buling-bulingan, inyong angkonon, nga ang inyong, muna inyong ipailang nga Diyos Espiritu Santo nga naglumpong upat kabuk babaye. O sa to, ang ipaawat sa Diyos ang pagkabalaan. Balaan din ng naglumpong babaye. O niya Diyos pa. Balaan din ng naglumpong babaye. O niya Diyos pa. Ha, asa ba mabasa sa Biblia nga? Ang pagbato, ang Diyos, pagbato ng daghang babae, balaan na. Mao na rason mga kaigsuonan nga eto nga gihatag ang pagtaga dili. Kay dita kadawat, dita katugot nga buling-bulingan ang kasagrado kabalaan sa Espiritu. Gitawagan ng Espiritu Santo kay balaan. Gitawagan ng Espiritu Santo kay balaan. Oh, Unya buhat sa binalaan na.
Naklaro na to ang iyang paningil, gitawagan ni kunog Espiritu Santo kay balaan. Ang tinuod lang, ang Espiritu Santo, dili gitawag siya Espiritu Santo tungod kay ugwa tawag Espiritu Santo, di na siya balaan. Titulo na niya, mga mahal namong tigpaminaw. Pero wa na magpasabot nga ugwa siya tawag Espiritu Santo, dili siya balaan. Na ang iyang mga paningil sa atong nabati, brother, unsa iyang mga paningil? Daghan ang iyang mga gipaningil, Reverend, no? Maton pa niya tungod lagi atong magtutudlo do na may pagminyo, giterminuhan niya naglumpong og babae unya. Nangutana siya nga asa lagi daw sa Biblia nga ang Dios magbaton og daghan unya matud pa maglumpong. Unya gitawagan ni kuno og Espiritu Santo kay matud pa balaan sa ato pa niyang ipasabot kung dili day Espiritu Santo, mulugar nga dili na matawag og balaan, kaya ang nakapabalaan daw sa Espiritu Santo, tungod kay gitawag og Espiritu Santo. Nasaypan niya, para pagpamatod sa Biblia, Brad Deber, unsa ba'y katawagan sa Espiritu Santo, og dili siya tawag og Espiritu Santo, di ba siya balaan? Na. Gitawag siya Espiritu sa Dios. Reb, kunya, kung atong paundayunan ang prinsipyo ni Bindilyo nga gitawag og Espiritu Santo, gitawag siya balaan tungod kay gitawag og Espiritu Santo, ay dili kay gitawag man siya Espiritu sa Dios diri atong pagaproibahan. Reb dinhi sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 17. Silang kaugaling nga Biblia nga Seventh-day Adventist nga Biblia nagaingon dinhi atong ipla sa screen. Ug sa nabautismohan na si Jesus, siya mihaw-as dayon gikan sa tubig, ug tan-awa nabukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati ug mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. Ug ani karon usa ka tingog gikan sa langit nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako. Karon naklaro nato sa Biblia nga ang nakabutang dinhi nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati. Na dili na balaan kay Espiritu sa Dios man dinhi. Pero kining Espiritu sa Dios dinhi nganong mapiho nato, Brad Ronald, nga kini ang gipasabot mao ang Espiritu Santo. Ani Reb, akong pagabasahon, dinhi pabolang gapon ako sa Biblia nga SDA kon Seventh-day Adventist Bible. Ingon ini ang atong mabasa. Og sa nabautismuhan na ang tanang tao, og sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na, og nagampo. Ang langit nabukas, og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati. Bisan diha ta ko to, Reb. Matinaw mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsunan, mga kahigalaan, nga sa gibasa sa Mateo 3:16 ngadto 17, nga naghisgot og Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati. Kini hulagway nga kining Espiritu sa Dios mo ni siyang Espiritu Santo. Wala ni isulat, iapas diya sa basahon sa Lucas. Kay kung dili iapas nga tawgon siya Espiritu Santo, basig dili siya mahimong balaan. Nasaypa na niya. Konklusyon na niya, tungod kay di man gud siya gusto, nga ang among magtutulo, maoy mahimong katumanan sa gipakita na namo sa mga tagna nga nagpakatao. Kay ang iyang termino, dautan kunog binuhatan. Kay naaba kuno yung Espiritu Santo, ang Dios balaan kung kuno na. Unya ang Espiritu Santo, gitawag nag-Espiritu Santo kay balaan busa, dili balido lugar, nga magbuhat siya pagminyo. Kay the word nga balaan, iyang gilansangan ba, murag ang iyang pagsabot, nga kanang the word nga balaan, muuna ang dili makapahimo sa pagminyo. Nasaypa na niya. Karon arian nato, gawas nga ang Espiritu Santo, tungod kay siya Dios, daan na nga ang Dios balaan gina, dili nahimong balaan tungod kay gitawag siya Espiritu Santo.
Kinsa pa ang balaan sa Biblia, brethren, nga atong mapamatud-an? Okay, gawa sa Espiritu Santo Reverend nga gitawag balaan, bisan pa ang Dios nga si Jehova gitawag pud nagbalaan. Busa sa ipan nimo Bindilyo ko ni conclusion ka gitawag og balaan kay Espiritu Santo. Tawag ang Espiritu Santo, Espiritu Santo kay balaan. Oo. Muna nga ni question me, kay may katawagan man ang Espiritu Santo nga Espiritu sa Dios. Sa to pa, mulugar nga dili na balaan kay Espiritu man sa Dios. Pero sa ipan nimo ang imong pagpaningil ana. Kay bisan si Jehova gitawag pod og balaan sumalas Biblia. Basahon nako. Dili tungod kay Espiritu Santo siya, anang the word nga santo. Oo, kay para niya rin pagka balaan maura man ang ipasabot niya Espiritu Santo ra. Espiritu Santo ra, mura iyang tawag og balaan. Nasaipan ani mo. Niya basahon nako sa Biblia. Sa Pinadayag kapitulo 4 bersikulo 8, pabor nako sa inyong Biblia nga SD Bible akong pagbasa gingon sa pagbayag. Ug ang upat ka mga buhing binuhat nga matag usa niini ug ang upat ka mga buhing binuhat nga matag usa niini may unom ka pako na lukop sa mga mata ang tibuok libot og sulod nila ug sa maadlaw ug sa magabi wala sila'y hunong sa pag-awit nga nagaingon balaan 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 ang Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan nga mao ang sa kagahapon ang sa karon ug ang umalabot. Busa sa Biblia rin nabasa ta gawas nga ang Espiritu Santo address gitawag balaan siya bisan pa ang giingog Ginoong Dios nga makagahom sa tanan giingon pog balaan balaan balaan. Oh, karon nakita nato nga ang Dios gitawag og balaan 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 ang makagahom nga Dios. Sa Biblia, brethren, kinsa kining gitawag og balaan balaan nga Dios nga sumala sa pabor nila nga Biblia sa Seventh-day Adventist Bible sa gibasa mo sa 4:8 sa maong basahon sa Pinadayag. Sa akong pag-answer niya na tungod kay nag-ingon ko nga si Jehova gitawag pug balaan, giklaro nga ang Ginoong Dios ni Reverend mo gyud address sa Ginoo nga mao si Jehova. Niya tay Biblia nga gitawag bag-ong kalibotang hubad sa balaang kasulatan kon sa English pa New World Translation pero si Cebuano na ko basahon ang Pinadayag kapitulo 4 bersikulo 8 sa pagpuriba nga ang gingon nga Ginoong Dios nga makagaw mo na si Jehova. Niya basahon ako gingon. Og bahin sa upat ka buhing linalang ang matag usa kanila may unom ka pako sa palibot og sa ilalom nalukop sila sa mga mata og wala sila'y hunong sa pag-ingon adlaw og gabi balaan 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 si Jehova nga Dios ang labing gamhanan nga mao ang kaniadto ug ang karon ug ang umaabot. Busa ang gingon nga balaan nga mao ang Ginoong Dios nga magawom address sa Dios nga si Jehova. Oh. Busa priba kini mga mahal namong tigpaminaw nga nahibalo mi nga ang Espiritu Santo bisan pagdi pangalag Espiritu Santo balaan na siya diha sa paghisgot lag Espiritu sa Dios kay siya man na kanang Espiritu sa Dios nga mikonsad ingon og salampati. Karon kay si Jehova nabasa man og naklaro nato nga balaan. Gawas kang Jehova og ang Espiritu Santo nga gitawag og balaan kay nganong nahimo nato kining topiko kay dinhi niya gilansang nga dili pwede nga magminyo kay balaan o dili pwedeng mangasawa kay matod pa niya ilabihan daw ka dautan og binuhatan lugar atong magtutulo brethren sa iyang mga termino badlunganon daw. Nakaron hain pa ang gitawag sa Biblia og balaan kinsa pa Brad Deber sumala sa nakasulat. Okay, Reb, atong pagabasahon, Reb. Nausay lain nga balaan nga mao ang nagabaton sa yawi ni David. Dinhi sa Pinadayag 3 bersikulo 7 sa ilang kaugalingon nga Biblia nga Seventh-day Adventist nga Biblia nagaingon dinhi. Og ngadto sa manulunda sa iglesia sa Philadelphia, isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong ni adtong balaan ug tinuod nga mao ang nagabaton sa yawi ni David, ang magaabli ug walay bisan kinsa nga makasira, ang magasira ug walay bisan kinsa nga makaabli. Kung mao matin-aw nga
ang Biblia nagisgot di ay nga mao ni ang pulong ni adtong balaan. Kung kinsa daw ang balaan katong tinuod nga maong nagbaton sa yawi ni David katong makahimo sa pag-abli o walay bisan kinsa nga makasira. Ang magasira o walay bisan kinsa nga makaabli. Siya lamang katong gitawag og balaan kay naman niya ang pagbaton sa yawi ni David sa atong nabasa sa Biblia. Kinsa kining nagbaton sa yawi ni David nga gitawag og balaan sumala sa Biblia, Brad Ronald? Mao kining gamot ni David sumala sa Biblia, Reb. Dinhi sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 5 bersikulo 5, ang akong pagabasahon nga Biblia ipabor lang gyapon ako sa SDA Bible kung 70 Adventist. Giingon sa pagkasulti. Unya, usa sa mga ansyano miingon kanako, ayaw paghilak, tanawa, nagmadaugon ang leon sa banay ni Huda, ang gamot ni David, nga tungod ni ana, makahimo siya sa pag-abli sa basahong linukot og sa pito ka mga timbre niini. Nakita nato og dali mailhan tungod kay kining gitawag og balaan nga nagbaton sa yawi ni David. Siya man kuno ang makasira, siya pod ang makaabli kay naa man ni ang yawi ni David. Gitawag din siya og ang gamot ni David, no? Ang leon sa banay ni Huda, ang gamot ni David kay siya mauman ang makahimo siya pag-abli sa basaw linukot og sa pito ka pangatimbre. Anong makahimo siya sa pag-abli? Kaya naman niya ang yawi ni David. Gitawag siya leon sa banay ni Huda, ang gamot ni David. Muna siyang gitawag pog balaan. Sa katumanan nini sa pagtudlo sa Biblia, brethren, kinsa kining gamot ni David, ang leon sa banay ni Huda nga gitawag og balaan sumala sa nakasulat. Ang katumanan ni Reverend walay lain mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ug ang prueba nini pagabasahon ko dinhi lang gyapon sa Pinadayag sa kapitulo 22 bersikulo 16 ang pagpamatuod nga ang atong Ginoong Hesukristo mo'y katumanan ni ana. Ingon nini ang mabasa. Og pabor sa ipabor nato, brethren, no? Sa ilang Biblia sa 70 Adventist nga Holy Bible. Matud pa din sa pagbayag 22:16 sa Pinadayag. Ako si Hesus, mao ang nagpadala kaninyo sa akong manlunda uban ining pagpanghimatuod alang sa mga iglesia. Ako mao ang gamot ug ang kaliwat ni David, ako mao ang masidlak nga bituon sa kabuntagon. busa klaro nga ang gamot ni David nga nagbaton sa yawi ni David og ang leon sa banay ni Huda nga gitawag og balaan mao ang atong Ginoong Hesukristo. Pero tungod kay nasayod kita nga si Kristo sa Biblia balaan, pagka ang mga tao sa iyang panahon walay pagtuon niingon ba nga balaan? Dili gyud. Wala, dili gyud sila ningog balaan. Ang katulamang nga nidawat sa atong Ginoong Hesukristo kadtong mga magtotoo. Way kalainan sa gibuhian ni Mitchell Bendilio nga dautan ko nog binuhatan kay naa ko noy nag-report niya nga dawindi matod pa niya. Oy Bendilio. O kanang nag-report nimo nga matod pa nimo nga niundang sa PBC nga giingon nimo og dawindi. Og mo na imong saligan, sumabag kanang dawindi mo imong ipagwali diha. Ha? Kay kami man ang mga ministro sa PBC, di gani na kabalo nagbiblia ka ng imong giingog dawindi. Kini ganing higante, ikaw gani nga higante, di gani magsilbi. Unya ka na nahimong gikwaan nimong referensya ka ng dawindi. Kay kung mauna, imo mang gipalabanan, be, ipuli ko na nimo og magsilbi bara. Kana. Be. Kay og sa awit pa, nagduwit mo, og magtrayo pod. Na first voice, second voice, third voice, sa inyong pagka-lawayan o pagkabastusan, nahiapil na niya ang imong mga texter. Pero ang amo iplasta namo sa katarungan sa nakasulat sa Biblia. Mauman ang hinungdan nga gipangita nato nga nag-ingon magug ka
ang Espiritu Santo gitawag og Espiritu Santo kay balaan na siya. O niya, si Jesus, kayo man tawag kag Espiritu Santo. Balaan man lagi. Balaan Basa man lagi. O niya, siya ba, kayo man tawag kag Espiritu Santo, balaan man lagi. Muna'y timan na to. Karon, niining paagiha kay si Kristo balaan man. Bisan sa wala pa tao ang atong Ginoong Kristo, adunay tagna sa atong Ginoong Kristo nga siya gitawag og balaan. Pero sa mga tao nga pagkatuman na niya nga natao na, kadto lamang magtotoo mao ang muilan niya, ang dili magtotoo lutuson og ilansang pasakros. Hayan ang tagna sa pagkabalaan sa atong Ginoong Kristo, brother, pero sa mong tagna dili abilidad nga sa pagtagna gibutang ang ngalan niya. Oo. Sa tagna palang daan, Reb, gitawag na siya diri og balaang bayani. Dinhi atong pagapribahan sa The Bible, James Moffat Translation. Atong i-plus sa screen, no? Sa Isaiah 9 verse 6 atong pagabasahon nagaingon ini. For a child has been born to us, a son has been given to us. The royal dignity he wears, and this the title that he bears, a wonder of a counselor, a divine hero, a father for all time, a peaceful prince. Nga kung ato ni basahon sa Bisaya, Reb, nagaingon niini. Kaya ang usa ka bata na tao alang kanato, usa ka anak nga lalaki gihatag kanato. Ang harianong digdidad iyang gisulob, o kini ang titulo nga iyang gidala. Ang katingalahang magtatambag, ang balaang bayani, amahan sa tanang panahon, makigdaitong prinsipe. Oh, di klaro mga mahal nga tigpaminaw nga tanan nga mga pastor, pari o ministro unsay katawagan diya sa ilang relihiyon isip leader, admitted sila nga kining nakasulat sa Isaiah chapter 9 verse 6, kini ang atong Ginoong Hesus. Pero ay mabasa Hesus o Hesus Kristo. Nakaron, tungod kay kini gitagna man, ngano sa Biblia nga si Kristo gitawag og balaan, tungod kay si Kristo Dios. Pero ang pasabot basta tawgon kag balaan, Dios kapon. Pero understood nga pagka Dios, balaan gina siya. Pagka Espiritu Santo kay Dios man na, balaan siya. Pagka aman nga hisgutan si Yahweh o Jehovah, man sa laing katawagan, Dios man na, balaan gina. Na ang atong ipakita karon ang ato bang Ginoong Kristo, Brad Ronald, Dios ba ni ang atong Ginoong Kristo? Diyos gyud ang atong Ginoong Hesukristo, Reb. Og atong pagabasahon ang prueba dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8, pero ang akong pagabasahon nga Biblia kining ang buhing pulong. Giingon sa pagkasulti, ayaw gayud kalimti nga ang kahibulungang kamatuoran nga si Hesukristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David, og siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Busa klaro nga ang pagdiyos nato, brethren, sa mga ministro sa PBCM, dili nga nagdiyos ta ni Kristo, tungod kay walay mabasa. Tinuod ka na rin. Litra por litra atong gibasihan sa Biblia nga nagdios ta sa atong Ginoong Kristo kay naagi mabasa sa Biblia nga siya Dios. Unya, giingon nga balaan, pero sa mga taong nituo siya gibalaan, giilan niya na. Pero sa wala maggatuo, gilutos o gipatay, gilansang sa cross. Di pa namastamasan pa sa pagsulti. Og dili mao. Muna ang labing tinuod. Nakaron, kining gisgutan nga sa pagbasa sa James Moffat Translation sa Isaiah chapter 9 verse 6 nga divine hero, balaan nga bayani ang atong Ginoong Hesukristo. Gidawat ba sa mga tinun-an nga kining atong Ginoong Hesukristo balaan, brethren, sumala sa Biblia? Oo, Reverend, ang mga midawat og mituo sa atong Ginoong Kristo siyang kapanahon nagpamatuod nga gidawat gid nila ang atong Ginoong Kristo nga balaan sa Dios. Pero sa mga dili magtotoo mao tong muhimo og mga pagtumo-tumo og mga istorya sa atong Ginoong Kristo. Kuantang pahayag sa nakasulat sa Biblia dinhi sa Juan kapitulo 6
bersikulo 68 ngadto sa 69. Nya pabor gyapon nato silang Biblia sa SDA, Seventh Adventist Holy Bible. Matod pa dinhi. Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kang kinsa man kami moadto. Ikaw mao ang may mga pulong mahitungod sa kinabuhing dayon. Og kami nagatuo og among nasinati nga ikaw, referado sa atong Ginoong Jesucristo sa pagpahayag ni apostol nga si Pedro, nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Busa matinaw nga niingon si Simon Pedro sa pagtubag kana, Ginoo kang kinsa man kami moadto. Una ilang nasinati og naila nga ikaw mao ang balaan sa Dios katong giingon nga Ginoo. Pero nganong mapiyo nato nga ang Ginoo nga gitawag og gidawat ni Apostol Pedro uban sa iyang mga kaubang tinun-an diha sa kang Kristo nga si Kristo ni ang gipasabot nga Ginoo, Brad Ronald. Ani Arib, ang puriba, akong pagabasahon dinhi sa Juan Kapitulo 13, versikulo 1, kama 13, pero ipaboran gihapon ako sa Biblia nga SDA Bible kung 70 Adventist. Giingon sa pagkasulti, og sa wala pa ang pista sa Pasko, si Jesus nahibalo nga nahiabot na ang takna sa iyang pagbiya niining kalibutana og pag-adto sa amhan. Og sanglit nahigugma man siya sa mga iya nga anaa sa kalibutan. Sila iyang gihigugma hangtod sa katapusan. Nagtawag kamo kanako nga magtutudlo o Ginoo o gusto kamo kay mao man kana ako. Busa ang atong Ginoong Jesucristo, sa wala pa ang pista sa Pasko, si Jesus nahibalo nga nahiabot na ang takna siya ang pagbiya nining kalibutan na og pag-adto sa amahan. Og sa nakita nato nga si Kristo kauban sa iyang mga tinunan, si Kristo namulong, nagtawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo gusto kamo kay mao man kanako. Busa ang gingon ni Simon Pedro, Ginoo kang kinsa man kami moadto. Og kami nakasinati nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Di si Kristo balaan gidawat sa mga tinun-an nga magtutuo diha sa atong Ginoong Kristo, pero dili nga siya Espiritu Santo. Ha? Muna nga bantayan nato nga dili ang nakapahimo nga balaan sa Espiritu Santo tungod kay gitawag siya Espiritu Santo. Kay og tawgon siya Espiritu sa Dios mingtag dili siya balaan basta ignon pag Espiritu sa Dios. Gawas kong ignon nag Espiritu Santo. Nakaron niining puntuha ang tagsa-tagsa kanila gitawag og balaan. Ang Amahan balaan, ang Espiritu Santo balaan, si Kristo balaan. Ang kadtong mutuo lang niining dapita. Nakaron kinibang tulo na aba sa kahimtang ni atong pagbuhat ni Adam og ni Iba ba dron sumala sa Biblia naana ba na ang tulo? Ang tubag nga naa na ning tulo riberen kay kining Amahan, Anak ug Espiritu Santo mao man ni naghimo sa mga tawo ug sa mga butang nga aniya gibutang sa ibabaw sa kalibutan. Buti pasabot bro no pa magpakatao sa kahimtang nga dunay lawas ang atong Ginoong Kristo pero naa na siya sa lawas sa kahimtang nga espiritual o espiritu hanon. Tinuod ka na kay existido man og magisgot ang Dios ug ang prueba basahon ako riberen atay Amplified Bible. Dinhi sa Genesis chapter 1 verse 26 akong basahon ingon ini. God said, "Let us." Now then, you open and close parenthesis. Father, Son, and the Holy Spirit make mankind in our image after our likeness, and let them have complete authority over the fish of the sea, the birds of the air, the team, you open and close parenthesis, or beast, the overall of the earth, and over everything that creeps upon the earth. Busa kining tulo nga gipahayag sa Biblia nga nabasa nato nga gitawag balaan ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo naa na sila sa sinugdan ug sila'y naghimo sa tao ug sa uban nga mga Butang. butang nga naibutang sa kalibutan. Busa matinaw nga
kining tulo ka mga balaan naa sa wala pa ang kalibutan o sa pagbuhat usab sa tao. Wala pa magbaton ang atong Ginoong Kristo og tawhanon nga kahimtang sa lawas. Nakaron ang atong susihon, gawas sa tulo, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo gitawag og balaan. May balaan pa ba kay gigamit ra ba ning puna ni Bindilyo? Nga pagkabalaan, dili dapat nga ang atong magtutulo tawag og Espiritu Santo kay matud pa niya ang binuhatan ini balad lunganog binuhatan kay lagi iyang hunahuna nagminyo man unya tungod sa iyang dawindi daw naglumpong kunog babay atong susihon kay buot niyang gipasabot nga gipakita niya sa iyang bahin nga ang pagkabalaan mo ay nakapapugong nga dili magminyo kay iya man ang giestablisar kay balaan gud kuno ang Dios. Nakaron ang atong susihon. Hain pa ang gitawag sa Biblia balaan. Brad Ronald. Ani parib, dinhi sa nakasulat sa Deuteronomio, Kapitulo 33, versikulo 2, ipabor lang gihapon ako sa Biblia nga SDA, kung 70 Adventist Bible, gingon sa pagkasulti. Og siya miingon, si Hioba miabot gikan sa Sinai, o gikan sa Seir. Siya mitindog diha kanila, misilaw siya gikan sa bukid sa Paran, og mianhi siya gikan sa 10,000 ka mga balaan. Sa iyang kamot nga tuo, diha ang masigang kasuguan alang kanila. Atong nakita nato Brad Ron sa gibasa ni Brad Ronald nga niya dinhi gitawag nga sa gibasa og siya miingon, siya ba miabot gikan sa Sinai o gikan sa Seir, siya mitindog diya kanila, misilaw siya gikan sa bukid sa Paran, og miani siya ang Dios nga mao siya ba gikan sa 10,000 ka mga balaan. May mga balaan di ay nga 10,000. O di gawas nga siya ba balaan, ang Espiritu sa Dios balaan, ang atong Ginoong Kristo balaan, doon na pa'y 10,000 ka mga balaan. Kung atong susihon, Brad Ronnie, kinsa kining 10,000 ka mga balaan sumala sa Biblia? Okay, kining mga 10,000 ka mga balaan, Reverend, giingon kining mga anghel. Busa sa atong pag-ingon nga dili kay basta nagitawag og balaan, Dios na. Kay kung mao pa ang mga anghel gitawag magbalaan, Dios na. mulugar nga Dios, pero dili man sila Dios. Niya basta Dili po sila Espiritu Santo. tinuod ka na. Niya tay Biblia nga hubad o imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal. Nga may imprimatur, no? Imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal. Usa man ka Bibliang Katoliko. Basahon ako ang gibasa sa kaubang ministro Brad Ronald ang Deuteronomio 33:2 nga gihubad nga kanang linibo ka balaan mao na ang giingon nga mga anghel. Niya kung basahon giingon, siya miingon, mianhi ang Ginoo gikan sa Sinai, gikan sa Idumea, daw kaadlawon o gikan sa bukid sa Paran, daw banag-banag. Mianhi siya kinuyugan sa linibo ka mga anghel. Dito ka kanina sa 70 Adventist nga Biblia, linibo ka mga balaan. Gihubad nga mao dayto ang linibo ka mga anghel. Og sa tuon niyang kamot, nagbitbit siya kalayo nga nagadilaab. Sa ato pa sa SDE Bible kung 70 Adventist nga Biblia, 10,000 ka mga balaan, kadto diyang 10,000 ka mga balaan, mo katong linibo ka mga anghel sumala sa nakasulat sa Biblia. O kining linibo ka mga anghel sumala sa nakasulat sa Biblia, kinibay mga sulugoon o sinugo kining linibo ka mga anghel sumala sa Biblia sa kaimtang kinibay espiritu, Brad Deber. Oo, Reb, atong pag-aprobahan sa maayong balita Biblia nga may imprimatur Ricardo Cardinal Vidal sa Hebreo 1 versikulo 13 ngadto sa 14 nagaingon dinhi. Wala gayoy anghel nga giingnan sa Dios, lingkod diri sa akong tuo.
hangtod himuon ko ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Busa unsa man di ay ang mga anghel, silang tanan pulos mga espiritu nga nag-alagad sa Dios o gipadala niya aron pagtabang ni adtong luwason sa Dios. Klaro nga ang mga anghel gitawag ed espiritu sa Dios nga nag-alagad. Kinibang mga anghel, mga mahal nga tigpaminaw, sa laing katawagan gitawag kinig manulunda o kining nag-alagad sila, kining manunda, gitawag ka nag mga sulugoon. Unsay priba ni Brad Ronald? Ani Reb, akong pagabasahon, ipaburo lang ako sa SDA Bible kung 70 Adventist, sa Hebrehanon, Kapitulo 1, versikulo 13 o 14, gingon sa pagkasulti, apan kinsa bang manuludaa ang iyang giingnan, lumingkod ka sa akong tuo, hangtod ang imong mga kaaway, mahimo ko ng tumbanan sa imong mga tiil. Dili ba silang tanan, mga espiritu man lamang, nga sulugoon, nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan. Busa, klaro nga ang mga anghel, mga gitawag sa laing katawagan, manulunda, mga alagad sa Diyos o sinugo, mga espiritu sila. Unya gitawag kini sa Biblia og balaan. Nakaron kay balaan man, mao nga ang Espiritu Santo gitawag og Dios, og basta Dios balaan, siya balaan, si Kristo balaan, pero pagkagisgutan ng Espiritu Santo, conclusion din siya, gitawag daw Espiritu Santo kay balaan. Busa kay Dios man ang Dios kay balaan man, dili pwede lugar nga magbuhat lugar og pagminyo. Busa natinga siya nga ang atong binuhatan kuno sa atong magtutudlo, wa kuno magkadimao. Kay ngano daw nga nagminyo nga balaan man lugar ang kining gitawag og Espiritu Santo o ang Dios. Pero atong susihon sa Biblia, atong ibalik sa dayon ang iyang mga pamahayag nga dinhi siya nagkuhang punto para ma-refresh sa atong kaisipan ang termino nga gigamit ni Bindilyo nga balaan busa. Di siya gusto nga mauna diri dapit sa mga tutudlo, hinungdan nga iyang giatake atong pamation pagbalik. Gitawagan ng Espiritu Santo kay balaan. Gitawagan ng Espiritu Santo kay balaan. O sa to, ang ipaawat sa Dios ang pagkabalaan. Balaan din ng naglugpog babaye. O niya Diyos pa. Balaan din ng naglugpog babaye. O niya Diyos pa. Atong napamatian nga balaan ba day kuno ng Espiritu Santo nga naglungpong og babae niya Dios pa, but niyang ipasabot, mahimo ba day ang Dios ang usa ka igno natog Dios nga dili makatarungan kay balaan gud kuno. Unya bisan pagdili maglumpong og babae sa iyang pagsabot, mga mahal lamang tigpaminaw kumo Dios, balaan gud kuno ng Dios, di gyud ay pwede nga magminyo. Nakaron. Pero kung maghisgot ng Dios, mga mahal nga tigpaminaw, ang Dios gamahanan, sa tinud lang, kung gusto sa Dios magminyo, pwede god. Pero kung ang ilhanan sa Dios ang pagkaminyo pod, sayop nga konklusyon. Kay mao nang atong giingon, Brad Ronald, Brad Diver, Brad Ronnie, nga kung ang ilhanan sa pagka-Dios minyo, kita kung minyo ta, di Dios na. Kung ang ilhanan pod sa pagka-Dios, walay asawa, katupang nahimong mga ulitawa pa magminyo, Dios na sila. Na kung ang pagdili pa pod pagminyo, may ilhanan nga, ang ilhanan sa Dios kay dili minyo, mugawas karon ang pari sa Iglesia Katolika kay bawal manila ang pagminyo kung magpari sila, di Dios na di ay sila. Kung ang ilhanan po sa pagka-Diyos, naglumpong og babae sa termino ni Mitchell Bindilyo, na pastor sa Sabadista, di Diyos na ang atong mga higalang Muslim. Busa, dili na maoy barahan sa pag-ila sa Diyos. Nakaron, ang atong susihon nga mismo sa baba ni Mitchell Bindilyo,
Basta maghisgot tag Dios, walay butang kuno nga dili mahimo. Kay tanan kuno dili maimposible, posible kuno sa Dios. Unsay priba ni Bradron? Atong paminawan ang pamahayag ni Mitchell Bendilio nga gikan gyud siyang bakba, migawas iyang bakba nga kung maggiskot og Dios wa gibutang nga imposibles Dios, ang tanan gyud posible. Busa katong gi-question nimo Bendilio, nabay Dios manguwag kung buhaton sa Dios mahimo na tungod kay nasud na diha gikan sa imong bakba, matud pa nimo pagka Dios gani isgutan, tanang butang nga imposible mahimong posibles Dios. Atong paminawan ang imong tingog. Anan ta mo igsuon. Tug-anan ta mo igsuon. Tanang mga butang imposible sa Dios. Tanang mga butang imposible sa Dios mahimong posible. Walay butang nga dili mahitabo basta ang Dios mo'y mubuhat. Walay butang nga dili mahitabo basta ang Dios mo'y mubuhat. O di, kabalo siya. Nga tanan daw, nga walay butang nga dili mahitabo sa Dios, nga mahimong imposible kundi posible basta buhaton niya. Nakaron, nagkisnan siya asa mabasa sa Biblia nga manguwang. Kaya ang iya manggong termino, ngano daw nga minyo ang atong magtutudlo. Na kinsa man day author, nagduda man nun tatingali nga nagbayot man tayo ning tawhana. Kay kung di ka magbayot, unyang magbayot ka, magminyo magyapon ka, pero pareha nimo. Laki. Na may double blade. Na di mo gawas karon kung magminyo kag pareho nimo laki Bendilio, di nanguwag ka lugar ana, ingnon lugar ka kana kay nagminyo ka Bendilio, ang butang niya na manguwag ka. Gilad kay paminahon sa usa ka pastor ba, ikaw pastor man ka Bendilio, mukasal gyud ka kay pastor man ka. Karon kung mukasal ka kana imong gikasal, ingnon ba nimo nagminyo mo dong og day kay nanguwag mo, anaon ba nimo? Oh, nakaron mao man ay yang sinabtan. Atong sosyon nganong admitted ta nga posible gyud sa Dios mabuhat niyang tanan. Naba sa Biblia, Brad Ronnie, nga posible gyud sa Dios ba doon? Oh, Reverend, katong yang gipamulong natos Biblia gyud. Nias Mateo kapitulo 19 bersikulo 26 ipabor pag nato silang Biblia nga 70 Adventist. Ang usa nga atong gamiton Unahon na to. Unahon taning Biblia para nga pagdaginot sa oras kini lang nga Okay. the word nga imposible nga mahimong posible. Okay, mamong tinigawa siyang baba nga wa gilagi imposibles Dios. New World Translation o bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan basahon ako Mateo 19:26. Gingon sa pagpahayag sa Biblia nga ako nang gikasitar gingon sa pagpahayag dinhi. Mitan-aw kanila sa naong. Si Jesus mingon kanila sa mga tao, kini imposible apan sa Dios ang tanang butang posible. Oh, nakita na to sa admitted mi nga tinutong ang gingon nga sa tao dili kini mahimo, matud pa sa tao kini posible. Apan sa Dios ang tanan. Posible. Nga giingog sa tao kini imposible, apan sa Dios ang tanan posible sa ato pa mahitabo gyud. Nakaron nining atong ihatag nga katin-awan. Ang manulunda balaan. Nakaron kumo ang manunda espiritu sa lugon, balaan. Ang manunda ba nga balaan? Dili ba nakahimo sa pagminyo? O ang termino kung gamito nato og magminyo, manguwag ba pud ning manulunda ba dron? Mao man ay binastos niyang termino. Mao na kung dili na mo kapamatud-an nga ang mga balaan nga mga anghel makaminyo mo na giingon nga kanang imong pagyama-yama basig posible na, pero kung ingon niini ang sistema nga ang mga anghel makahimo sa pagpangasawa, how much more ang Dios nga nabasa gikan po sa imong baba nga wala Mahimo imposible. ang tanan. Mahimo ang tanan wala imposible niya. Niya basahon ako sa Biblia pagpre-barib nga ang mga anghel o mga manulunda o mga espirituano nga sulugoon sa Dios makahimo sa pagpangasawa. Yate James Mopat nga Biblia, James Mopat translation. Basahon ako ang nakasulat dinhi sa Genesis chapter 6 verse 1 and 2. Namay imo ni Bendilio ang James Mopat translation. Kadaghan ba kag Biblia matud pa nimo. Basahon ako gingon. Now when men began to multiply over all the world and had daughters born to them, the angels noticed that the daughters of men were beautiful, and they married any one of them that they chose. Sato pa. Karon ang mga katawan misanay og midaghan sila diha sa kalibutan og dunay mga anak nga mga babae. Matud pa og ang mga anghel
nakalantaw nga ang mga anak nga mga babae sa mga tao mga maanyag o nangasawa sila sa ilang mga napilian. O, nakita nato sila nakigminyo. O, unya, ang manulunda ato bang ignon, matay po ning mga manulunda akabalo man manguwang. Paghilom dia bindilyoy. Kaya ang atong argumento, makahimo ba pagminyo ang Dios? Nganong di makahimo, ikaw mismo nag-ingon na nasud na ang tanan. Kay matod panimo nga ang tanan posible sa Dios, kay diya sa tao imposible, pero sa Dios tanan mahimong posible. Unya ang pagminyo nga mo imong gikuhaan nga di pwede kay balaan nganong mang ang manunda balaan na kaminyo, unya sulugoon gani sila. Ang sulugoon ba mulabaw ba ang sinugo diha sa nagsugo? Brad Dever, sumala sa Biblia. Dili gyud Reb. Atong pagaprubahan dinhi sa Juan 13 bersikulo 16 silahang Biblia nga 70 Adventist nga Biblia nagaingon dinhi. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, ang ulipon dili labaw sa iyang agalon ni ang sinugo labaw sa nagasugo kaniya. Di nakita nato, naklaro nga ang sinugo dili kuno labaw sa nagsugo. Nangano man nga ang sinugo nakahimo pagminyo sulugoon sa Dios ang manunda nga gitawag og balaan na espiritu sa kaimtang nakahimo pagminyo. Ang Dios di kay balo, di lupig siya niya ng Diyosa. Lupig siya sa iyang pagkadiyosa. Kanang Dios nga atong gialagaran pananglitan. Busa ang punto, ang anghel nakahimo sa pagminyo, di nalupig hinon ang Dios sa maong anghel. Busa mga malamong tigpaminaw, di man gud ka mutuo. Wala namo po na ipamugos. Basta nga natubag, nga mahimo day sa Dios ang tanan, imo lang giingon nga asa mabasa nga ang Dios manguwang. Pagka magminyo na, ang tao, mugawas siya ang utor, mga mahalamong tigpaminaw sa pagtugot sa pagminyo. Dili nga bawal ka na. Kay why mabasa sa Biblia nga nasuko ang Dios nga nagminyo ang iyang mga anghel. Nya og siya magminyo ang iyang mga anghel mo'y masuko og ang dili anghel mo'y masuko. Kadturang mga demonyo siguro mo'y masuko. Ha? Pananglitan lang. Nakaron, hain ang priba sa Biblia, Brad Ronald, nga ang pagminyo kabubuton sa Dios ug sugo sa Dios. Ani Areb, sa Jeremias Kapitulo 29, versikulo 6, pero ipabor lang gyapon ako sa Biblia nga SDA Conceivente Adventist Bible, gaingon sa pagkasulti. Mga sawa kamo, og mga anak kamo, og mga anak nga lalaki, og mga anak nga babae, og papangasawa ang inyong mga anak nga lalaki, og papamanaha ang inyong mga anak nga babae. Aron sila manganak og mga anak nga lalaki, og mga anak nga babae, og dumaghan kamo didto, og ayaw pag ipapuo ang inyong kaliwat. Oh, nakita nato, pangasawa kamong mga laki, kamong mga babae, ipagpamana kay para mo daghan og anak. Nang anong nigdaghan man tong anak? Wala ba sila'y kaugalingon nila nga termino nga imong gibinuang nga katong giingog uwang? Di man nato anaon. Nganong nagminyo man sila, mo to gi-question ka ni Padroni kay kung makasal ka ba imong ingnon nga ikaw kay nagminyo ka ang imong trabaho manguwag ka na. Dili man ingon ana. Kay nga atong argumento makahimo ba ang Dios sa pagminyo? Nganong dili ang iyang manulunda nakahimo sa pagminyo? Siya di na hinuon nga mahimo niyang tanan, ikaw rin sulti gani. Na busa di lang nimo isulod nga maapil niya na. Kay di man gud ka mutuo, pero ba sabton gani nga mahimo niya ang tanan, wa gyud kay mailiw niya na. Kay ang pagminyo dili dautan. Kay kung maupa gibawalan ta sa Dios nga dili pagminyo. Mo nang tinuod. Nakaron sa Biblia gitagna ba, Badron, nga ang mga mayubiton sama ni Bindilyo. Kay dinhi naman na mausab kay gibasa na nato sa mga naging pagtuon sa mga ministro sa PBC, mga malamong tigpaminaw nga gitagna na siya nga magpabilin gyud na siya sa pagkalaw-ayan. Musa maghilak ang Domingo og walay binastos nga
litok ko ni Benilio about sa magtutulo. Kaya nakatagna naman na. Tinuod ka na, Reverend, og niya, pasahon ako ang tagna para sa mga mayabiton nga usas bindilyo mo na igo niini. Niyas buhat, Kapitulo 13, versikulo 41, pabor na to sa Biblia nila nga 70 Adventist Holy Bible. Tanawa kamong mga mayubiton, paghitingala og pangawagtang kamo kay sa inyong mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat. Usa ka buhat nga dili gayod ninyo pagatuhan bisan pa kung adunay magasugilon kaninyo niini. Oh, dapat unta ang Dios muhimo siya sa pagbuhat nga ang mayubiton, di na unta mo yubit, pero ang programa sa Dios gipasamot ang pagyubit sa mga mayubiton kay doon na di ay Dios nga may buhat nga bulaton nga maglisod sila pagtuo nga Dios ba na. Labi na aning pagminyo, pero mahimo sa Dios ang tanan. Pero dili ikalimot kay sa panahon ni David, nakaangkon ang mga tao sa Dios sa unang panahon sa mga pagtamay. Nga hilabihan nga pagtamay. Hayan ang pray ba, Brother Deber? O, Rib, atong pagabasahon, Rib, dinhi sa Salmo 123, versikulo 3, ngadto sa 4, ug ang Biblia nga atong pagabasahon, ang pulong sa Dios nagaingon dinhi. Kaluy-i kami, Ginoo. Kaluy-i kami. Kay nanubra na ang pagtamay nga among nadawat. Labihan na ang pagbiay-biay ug pagbugal-bugal nga nadawat namo gikan sa mga tao nga gapaharuhay lang og mga garbuso. Oh, nakita nato nga hilabihan ng pagtamay na angkon nila mo sa dili ikalimod nga sa amo apod ingon na ang iyang gibuhat biblikal na. Unya kay pagtamay gisulong ba si David sa mga bakakon, bradron? Sumala sa Biblia, nagbuhat-buhat ba silang istoryang mga binakak? Oo, mao na gyapon ang nasinati sa kang David sa unang panahon nga lagad silag Dios diya sa Salmo 109 nga kapitulo bersikulo 1 ug 3 nya basahon ako ang Biblia ang Katoliko nga dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales gingon sa pagbaya. Nagdaig ako kanimo Dios matud pa ni David ayaw pagpakahilom. Gisulong ako sa mga taong dautan ug bakakon nanugilon silang mga bakak bahin kanako mangilad kaayo ang ilang gipanulti bisag wala silay katarungan. Oh, nakita nato nga sa panahon ni David mangilad daw sila gibuhat nga mga katarungan bisag wala silay katarungan. Gitawag mga taong dautan ug bakakon. Bakakon. Gisulong pa sila ni ana sa mga bakak nga mga pagsulti gibuhat-buhatan bagbakak. Nakini ba pod ang atong kaatbang? Admitted ba siya sa iyang pagkabakakon? Niya atong pamation. Okay. O, bakakon ko. Ako, bakakon ko. Ako, bakakon ko. Oh, laga ko pag-angkon nga ako bakakon, honest ko. Laga ko pag-angkon nga ako bakakon, honest ko. Busa mga mahal namong tigpaminaw, sama sa panahon kang David, nga gisulong sila sa mga taong bakakon, bisag wala sila'y saktong katarungan, ingon niya ni Gapon ang naitabo sa among kaatbang. Permanente lang lagapak, no? Naghingalan niya mong piki, pero permanenteng mupaka. Niabot namang oras, sa ngalan na lamang sang magtutulo, Master Tomas, di inisino, kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Iwinyo, ug sa ngalan sa kauban ng mga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kinusam ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami moingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.